Muna, basta presko kang isda pag kalamia. Matik na, habab na. That's magpaksiw ta. Magpaksiw ta, human magkilo pa jud ta. Ha? Matats ha? Oh, presko ka na matats oh. Ato ning paksiwon, kilawon. Pagbukwat tag kilo matats ha. Matats, ato sa panitan ha. Para dabis atong kaon ba. Ingan ni kadabis ang sambagon matats. Oh, di ba? Kilaw ta kay murag gimingaw naman tag kinilaw. Oh, pula kay kuno do. Pagkalami agyod. Matatso na dara to pinaksyo matatso. Ang uban lamas ani nga perti pagkadaghana tuwa sa ilalom akong gipatungan. Oh, ato na nang lunuran. Di ba matats? At chip na kay na. Turot na suka. Paminta. Asas pagkadabis. Bitsin. Matik na asin gamay. Oh. Ang nakadalag dabis na matas, botan pa dyan na tumantika. Pagkalamia. A few moments later. Matats, atchop na itong kinilaw. Pusaan na itong daghang sili matats, kay may lami ang kinilaw guys sili, di ba? Baligis na sili. Ha? Pinakadabis matats. Muna, basta presko kang isda pagkalamia. Matik na, habab na. Ato pinaksyo. Beto tanong be. Uy! Hapit ang bukal. Kinilaw. Huwag ka lang may kinilaw. Napay pinilito. Basta presko kayo isda matat. Ayun yuta. Kinilaw. Ano kinilaw dia? Gamay ra akong suka matas kay limosito akong gidagan ani. At supply itong kinilaw. Ini pinakto eh. Matats, tanaw paksiw. Aso pa lang. Makakaon mo tag otro ani matats. Oh.